imong gisayangan nga ako man unta tikang giampingan. Nganong imong gibiyaan nga matod mo ikaw magpabilin raman sa akong dughan. Nganong ikaw napulan nga abi nako ikaw nalamian sa akong gugma nga gihatag na nako nimo ang tanan. Halos na lang mahanaw na ang akong gugma sa akong kaugalingon. Tungod sa akong pagpangga diha nimo nahurutan na. Ganong kalipay mo man ang akong kagulanan. Nganong mo katawa ka man sa mga kasakit nga naangkon ning balatian. Nganong imong gipasakitan ang kanhin nimong gikalipayan. Ang akong gihatag kanimong kalipay dili kagulan. Tabyugon ko na lang kining duyan sa akong kasing-kasing. Nganong imo maning nabuhat, awa man ko ni buhata. Nganong imo mang kontrahan, awa man ka kontrahan. Ano itong balak, ang uluhan na itong balak, pangutana, ha? Nganong napulan man ka. Nga wala man gani, puli ka na ko ang imuhang mama o papa. Kadong nahitabo man sa ako kinabuhi, ngawa man ko ni panganduya. Nganong daghan man kog utang, nga jutay raman kog kwarta. Ngano, ang kalipay ka ni Admo na himo mang kagulanan. Ang akong gipangga ka ni Admo. Ako, gibiyaan. Hala, oy. Pangutana nga balak ba naman? Pwede